Lechon garan mga pare dili sa kumbira mga pare dili ka gutman diro dalag plastic ay kalimti plastic sa kumbira ay Marisol tarong nga ayaw Dire ko ganahan kay nay pula-pula kay panit. Sakto din ikaw ako pamahaw, diretso pa dito. so mao ni mga pare na kumbira mi dito tinlugan ni Brada so natin sa kadam truck kanon no Oo, ari pa. Unsa man? gira Ikaw unin, ikaw ka. so mao sa mga pare natin sa impigar sa likpan Kami kani ko bilay nani mga pare ka walay limit hungit. ini kumbira dari mga pare daghang kay mga tao ngani kasal ba Asal jud kay. Asal jud, ya. Dugma na mo nang do pa sila kasal dito mga pare ka mga gugma bo. di jud mapugnan ang gugma pare mga pare yung kwan di jud mapugnan pud ang kumbira pud unlimited hookah diri og unlimited ka habhab Dala ko plastic, dala ko sobra. sige gusto plastic ay dili mo plastic gamiton ta pero naman Mga pare pati busugan ako. Higta na jud. Ayaw ko kuna ka babi ko. Ayaw ko. kamusta? Musta ba masulti na mas anak kay kasal? Mga pare mo ni akong Mga pare, si Marisol tig sol-sol. sister sa ako ang papa so iyahang anak karon ang ikasarang bayi. Darang galab. Kamera oh. Shout out please, shout out. Kagay na kita. Shout out ko ni Marisol ni Marites ni niya. Si Pamela, Kami ang master sa Marites ug Marisol. Ni si Marisol. May kay mo paro-paro di. Ngani. Hoy, pamusika ni lain. Andro. Interview. Mo ni grom. Unsay masulti ng kawon kasal? Mati, lipay. Congrats. Sige, selamat. Congrats. Congrats. Okay. So salamat sa paglantaw mara siya ang kumbira dinhi sa Muat Tangason gratuon jud kay lami jud ang kumbira kaon.